Mga basurang gianon sa kasapaan o kadagatan sa Dakmayan sa Talisay, ihulagway sa Department of Environment and Natural Resources nga kabalakana ang live report ni Fem Marie Dumabok. Fem. Yes, lan ang gilagway ni Uselito sumabat ang Senior Science Research Specialist nga maghatag og kakuyaw sa marine life ug sa panlawas sa mga tao among matang sa basura ang microplastic. Gipili karon na Dakbayan sa Talisay nga pilot LGU diin ipahigayon ang information, education ug communication campaign batok sa mga basura nga microplastic. Mitambong sa tigom sa DNR ang mga kapitan ug konsyal sa barangay, ilabi na ang mga naninimuyo sa mga coastal barangays ug ang mga non-government organizations. 90% nga suliran sa Dakbayan ang basura. Problema gyud ang basura sa personal experience nato, makita man gyud nato nga ang problema, pero di lang kung maka site kung unsa gyud nga LGU nga pinaka problema yung ana kanimo kung microplastic, gikan ni sila sa ato mga macro mga dagko nga plastics nga over time na degrade siya, nahimo siya mga microscopic nga gagmay na gyud kaayo nga maglutaw-lutaw ra sa atong mga kadagatan nga makaon sa atong maaan no sa atong mga marine organism as plankton. Ang susamang suliran na sinatiusab sa ubang mga dakbayan ug lungsod, nabantayan sa Environmental Management Bureau nga suliran gihapon ang pagpasagad ug labay sa mga basura ug saktong pagbahig sa basura gikan sa balata ug di malata. Sumalas ako ang pag-monitor, mamilabi na gid sa to ang mga kasapaan diri sa Talisay. Aduna jud ka ng mga makita gyud na to visible nga mga kanang solid waste nga naara sa daplin sa dagat. Ang uban di pang bari pagani, murag gihimong gilubong lang diara sa kilid lang sa mga sapa nato. O nya dili pa jud siya segregated. Giangkon sa Talisay City Ecological Solid Waste Management Office nga wa pa gyud una mahimo sa ilang buhatan ang pagbahig sa mga basura bisan diha sa ilang pagkolekta. Sa karon sir, wala patsad ta nakakuan og segregation sa basura na mix nato karon, mix sa mga balay-balay ka na ini. Yes, labi na ang household waste mix pa ta karon. Wala pa na ready ato ang central MRF. Dako kaayo tag increase sa ato ning tanabot 10,000 nganum, oh no, 8,000 nganum man kay kuan man habagat man. Kung habagat gani sir, daghan jud kay kuan maana mo madala nga basura sa kuan. So hindi ginaingon nga kanang basura ha dili na sa Talisay kay kuan man. Oh, kay sa dagat man na siya, dala man na siya sa hangin. Subay niini musalmot ang Dakbayan uban sa pito ka mga coastal barangays sa International Coastal Cleanup karong weekend. Giangkon sa opisyal sa barangay poblasyon, usa sa mga coastal barangay sa Talisay City nga bisan kun kanunay ang ilang pagpanglimpyo, daghan gihapong basura sa baybayon. Usang problema na nga nakitaan kana sa datong mga nagpark nga mga barko da sa Laudes Talisay, kay I'm sure kana mga basura tinga nila i-excel tinga sa dagat. Sa paibaw sa DNR, plano karon sa konseho nga tun-an pagbalik ang ordinansa sa paghipos sa mga basura. Ato nang gihangyo ang atong chairman sa Solid Waste nga matun-an balik ang atong ordinansa unsaon natoy nabatay pwede mabuhat para mas mapaligo na to, no? Matagaan yun na to, ngipon ang atong ordinansa. Lano sa tanawon sa konseho, diha silang pag-amindar unya sa ordinansa nga sa barangay pa lang higpitan na pagpatuman sa ordinansa, ilabi na may labot sa pagdili sa pagpasagad ug labay sa basura. Lan? Dagang salamat, Femarie Dumabok.